akong channel, Kin and Kim Family Vlog. Guys, diya may karon sa Ubay kay manginhas mi darhi. Ubay at sila. At sila ubay. Diya mis Ubay at sila guys kay manginhas mi darhi tanawa pag manghanasan. Grabe ora, pareho niyo. Tapos gawat ahok to ha. Dengan kuha, ako pre, ako pre. Mo pa pagabot, kuha na ho. Hala, sana lag kami kahada ni guys makakuha ba kami Kim Kim. Grabe ladyo kinasan ladyo ah. Ang laro grabing ka. Kato guys. Na area. Dito pa pa mo. Pantas oh. Hindi mamunit ni. Munit na sila sa Papa Gabriel guys. Ding ding ding. Ha? Tara guys, dali day. Dali sunutan nila. So sa Papa Gabriel guys, to munit na kinhason. So manginhas mi dari guys. Tan-aw ko ginsaon pag panginhas. Grabing nakaka dari hinasan oy. Grabing nakaka jo dari kinhasanan di ah. Hala ka to tama na dito guys. Kina lajuan ka jo sa ngatanan. To grabe jeng kahunas ka jo. Oh, ha? Moton ako ng barko. Hanto dito spikas guys to ah. Grabe gising kalaud-laud. Demis at sila ubay. So dari guys, manginhas ta uban nila to ah. Sunod mi nila guys. Practice ta dari panginhas kay di man dari kinhasanan day nga deu oras Alicia. Uy, naghana ka subarot bangka be. Tabi. Wow. Nah, sila guys to. Hala, mga tagkinasun. Hala kari pa. Kani, mani, mo ba ni? Didi ay, may sud na guys. Hala kani. Aw, to dai. Tara dai na to guys. Pastilan lagi ingway kalibutan isang pagpanghagkin hasun. Aman pa. Wow, di na kuha. Sana all. Wow, di na kuha guys. Limangu. Sama na. Wala, di na po. Di na ko. Dia na guys ya. Woy, to na guys, to na. Oh, dia pod. Lagi nukol na. Nakipkiban ka. Lagi na guys. Lagi nuk ning kumpit man. Kita. Oy, ginung lagot oy. Nani Pilipin. Jara uy hadlek ka man uy. Kumbati papa, ikaw ciri day. Kumbati pa, nakaka jo dari kuan guys. Kanang hunasan. Aman pa. Dara pikas. Nasi matil. Dara. Nah, ala guys. Dia na nakuha na. Dia. Wala lagi. Ingat na lagi kib-kib nagkamot, tanawa lagi. Na guys. Pakapot pala. Bas. Lagi. Dara guys, agang kuha. Kuha ka? Dia na naghana. Dia. Piki na. Dia. Dali randagan guys. Pila pa ka minuto, mo pre. Labis kita memanggil marok ya. Sama-sama dengan kamu. Yang lagi mo dai? Tama kayo mo? Ha? Kena. Apa? Oh. Ha? Ala di ako sil. Ala di ang kinasun. Ala pa di kinasun ya. Ala guys di kinasun. Hahaha. Ya. Apa? Kinasun na. Sila Hmm. Ala guys, wala may kuha niya. Nana may dagang kuha niya. Yay! Thank you. Bakang aman. Yara. Lapa na das mga ilang pa. Nalih lapukun. Ayo guys. Arlingaw mas magina. Arlingaw mas magina. Alam mi ati pud. Panginasan na rin napita kay grabe lajuag. Hinasan. Grabe lajuag lapin ni. Ay, dan pod. Samot sa gabi yan eh. Samot sa gabi yan kana. Abangan yung video sa gabi guys. Yung paggabi may dari. Dari orang tegan ya lawan pa gani. Guys, padong mi datos daplin kay mo inom sa tubig si Kim to. Yeah. Naligo naman si Jan ah, porma Grabing ko ana guys, grabing hunasa. Nakakadug hunasan ah. Grabe, super nakakadug hunasan dari. Ana. Nakakadug hunasan dari guys to. Tapos laga brila to, tol sa laju, orang laju aman. Mura man pag-ingan datos bayo nga tos basketbolan. Lan sa mani. Lashil, guro ni kana. Ay sus, lapok man na yung kagwang. Abi pag nay unod. Narag. Wata day. Ito na, uli nagbadjing gamatoy. So ito na guys. Dito mito ah.
Ito na pandong nga blue. Ito ka mga bag, ito mga ipangbilin. Asa man kabe, dali nga ri. Dali nga ri. Musakay ka dalas barko. Ano, musakay ko skim-kim dalas barko guys. Saan naman ni? Ha? Musakay ka diha? Wow. Tata na, dito na ta. Ito yung mga water. Hiktan nila no. Hiktan nila, hindi mo larga. Hadlik man, uy, ka na bildo na ah. Ay bildo dari. Ta, dali na. Kau. Pagtanaw day ha, kaysa na bildo day. Wala ba ka nagsapatos? Bisig sapatusan. Ho naman na si Zana. Yehe. Dali. Hala, ginuko, di mo ko kadaag. Oh my God. Hala, ginuko. Siya na all. Hana, oy. Silang tulo. Kana mga gagmay. Mabaligya na. Di na, baligya. Tanang kanan. Yan na guys. Ayay, na na kadug. Kinasun. Ngitib. Yan na guys. Guys, taga-alis siya rin sila tanan. Mga silingan na namo dito. Ate Adel, nga lang ngaag naman kapaw. Ha, ate? Aga man kuhain tao sa anak niya. Do ka buok. Do ra man kuha kim-kim guys ya. Puno na gisa kasadlanan. Napud dagisa. Char. Iliya dara taday. Laju ka, ju dali. Ara takim. Ali. Ubalik ra taon sa. Tote to ninong to. Ali. Na guys, katong magbibubit-bit ganina di ah. Puno naman si Ja. O yan na. Kinhason og katong mangipit. Ngano ni maniit. Lada pikuan, singan na ni. Nang bat, buday bat. May bat guys ya. Guys, balik sa kuno skim-kim kay masaom kuno si Ja. Oh, pastilan saan naman ni. Kaw, lakaw. Guys, napuno na gamang isa kasidlanan. So to na pud. Balik na pud sila. Bata nga gusto maligo guys ya. Kung bata ka maligo magka ka. Dali. Ha? Uba naman mi dari guys ka maligo si Zagdagat oh. Teng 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 teng. Chat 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 chat. Kau na. Tah, grabe TikTok na sa guys eh. Teng teng. So sa dagat guys, grabe daghana jud bitaw na. Oh, kita mo na guys na. So sa dagat. Ang daghana ka jud guys na. Mura man si mga batunis kadag ah. Mura man pag batunis kadag ate. Ha? Mura jud. Mura jud kuno guys na, mura jud. Tana dali na. Pastir. Kaya na guys, mga silingan na tos Alicia. Si Ate Adel, maglaro-laro ako na sa dari di sa manguhag kinhason. Si Samsam. Kumbati kim kay may dagat sa ato. Kumbati. Na guys. An hapon na guys, hap nagadlaw. Nagka-nice. Nice kazo to. Tap nag-adlaw guys. To sila Gabriel na to dapit. Sila dapit na to guys to. Ito nagsamsam na kimyat. Puro TikTok sabi TikTok. Tut. Guys. Anak. Usus ginulakit ana nimong kunop. Kita nimong cleavage. Wow, orang kanay sagad tuas adlaw dayo. Sap nagadlaw guys to ah. Oy, shush nyo ko. Anja guys, manu sila anja guys to. Nagdaman mig ispat. So manu mi anja. Ato na to sa daplin tama to. Padung na sa mutaob. Ha, ning kuan nagtubig na to padung. Padung na sa taob guys. Liuk bi. Oh, pastilan Maria Josipa. Dagan-dagan nagbasing gamatoy. La. Sige. Hamag imong shoes. Ha? Haman ni may bilin. Tanaw ko si Montiel. Hala, imong shoes haman ni may bilin. Hanapit. Haman napit. Mili na mi sabon na ring kinhason. Ano jay bat? Mani. Nagkuilat. Karang itong pili. Maniit. Kan kinasun, dami na kinasun din. Tamis maningkuan lang. Sabon. Ano ba? Guys, masabaw mi guys. O, mga kinhasun, o maniit. Ano? Batang pakas maniit.
Ah, grabe nito swagi to. Kinhasyon, lami kaazo. Kahigop na dyan may priskong kinhasan guys. Tapos merkado kay grabe maning mahal ah. Pino? Ning sabon ah. Na nakaga, uy, lambay mo na lambay. Wow, diya guys. Nakuha ba ka tagingani kasagaran nam ko kay maingana raman gagmatoy. Hala, na may tulo katuldo kag gidang kuan. Manay lambay guys na lambay. Manay lambay. Pati be. Kaanas kim guys eh, kapugi. Katasan na siguro ni samsam ganina. Sana day deket. Wow, lamias deket. Oy. Guys, sa mga kauban taga kuan na sila tanan, taga Alicia. Magsabaw mi guys, di ah. Sarap tong sabon. Dai may sabon di sa kabaldi. Ano ba katoy mo paapil kay sabaw? Hala, grabe. Syaro sabong dani kaon ron daghana ka zubuyag. Uko, guys. Hala, apa sa nakatuod? Wow, grabe. Wala, uy, buyag. Pero grabe mapagdaghanan mo guys. Di lang makita kay ngit-ngit. Di makita kay mga naong kay ngit-ngit. Masaya pa. Grabe. Kamla ka na magkilaw tagbap. Bati. Wow, lamia oy. Char. Dana with suka nga daghag sili utot-utot sa ganaling agi ron. Pas nga dali panhot guys. Parang ka fresh ka ado. Wow. Hangi mang kuan pa. Patay na bat na. Naghihiwa namang butang eh. Wow. Nagsuka with sili. Char. May sa kabag. Tuwa, ang gibutangan. Nilagyan lang kuha guys. Agatong isa kabag diya. Wow, daga na uy. Dami nag-isa guys diya. Isa kabag. Nagkaripod diya gisa. Oh, daga na kadong kinhasan guys diya. Orang lamia kadong dari manginhas. Arang naghan na bujag. Ya, lamaan na dam kan dari balik-balik guys. Stilan. Na guys, lunod na sila. Init ha. Nagkabibo nagsabaw. Uy, dami lagi isda lagi. Murag paut-paut pan siguro ni. Oo ni, di day paung kabutang ani. Sa kagaliro sinabaw siya, rugi mga buong dani. Ah. Ya. Apa jaga presko kajo guys, kay gikan pa jenis. Buhi pa? Na, buhi pa. Kain ka daladay? Ha? Yaw. Ha? Ini pilih lagi isda. Api lagi isda. Api lagi isda to. Fish. Wow, Mia, uy. Sa kakaldirong ko niya sa daki udah din kaldirong ha. Wow, Mia. Dan na guys, basta rikas dapis dagat, lamin na magsabaw na. Di na kinahanglag bras. Mata masabaw na si Ja. Ikaw gatos bay kay magbras-bras pa man kay arti-arti lagi pero dari kas dapis dagat awan ay bras-bras. Yung panakat eh. Si Budzas. Si Te Konseng. Mone ay ilang master chef cook dari sa dapis dagat. Ilan yung master chef cook dari guys. Ambag-ambag ra dari guys ini mo ari mus dagat magambag-ambag ra nga na mga ano kinhason, mga maniit. Daog nagpanihapon. Nagtanduay te. Nayam bidang tanduay. Nay kautangan dan tanduay. Oh na di ay. Pastilan. To na di kuno tanduay dato guys painit sa danggan. Maso na di pangtugnaw no bugsa-bugsaw dato unsa. Hi toy. Sayang ni mo. Mga trabaho ko dani ni guys kay gani honing kuan ning gakus na. Sayang ni mo toy. Nagsugod na gadyo, nagsugod nagpangakuan. Nagilang kulor na. Kapit na ni maluto. Ang bekad na pagaban. Wow, wala lamia uy. Ana all. Maso na bag. Sakto na ba? Pwede na? Okay na ba? Ha? Hani ba? Buka na. Nga nang bukad na ra ba jud si Jam? Rock fights na siguro ni. Hani ba? Maginilagay gatas ng kaliw. Hala guys, ana nang mukad na ah. Ara lamia ra ba jud nang mukad? Ning sabaw ron. Wow, di na guys, nang mukad na. Ya, uy. Oo, magandam na kasang sidlanan. Guys, na ko ang mga sidlanan dari. Kaya na guys, hauna. Na izahay naghukad. Dali hukad na. Na guys, hinukaray, agdi ka hukad, agdi ka kaon. Email pa. Kaya mo sidlanan ya. Mas Gabriel. Gabriel. Kumbati Gabriel. Kaya mabuhi. Wala kay nga na. Sa mga kauban guys ya. Trabaho dani. O to nagluto to, hatad nagluto. Magbudol ko ana ni ron. Ha? Nga, lumiya, uy. Sama imo. Kana mamaak? Kana ito ayaw. Masama imo?
Kana kuno. Tara, wow. Sani na mga anak tanin zong tanan. Ano ba to? Kaya na. Yan guys, sarang bibuhan na kinabuay. Kinabuay na sabaw. Yan na, nihapon. Nihapon taninjo guys. Nihapon taninjo. Wow, lami ka dus ko ano, fresh. Fresh na fresh. Guys, sarang bibuha. Ano? Darami des kim among hungitan. Nihapon guys, nihapon. Mama muka. Pero may bibuhang mandaingan ni magkukinabot-kabot ba? Tino, dilawan mailag mga naong. Pero puro na Tagalis siya guys ha. Way nasagol na ng laing planeta. Puro ni Tagalis siya tanan. Taga bukid tanan. Muna yung damis dagat kaway, dagat itong amo. Bebe, kita ka be? Ha? Napunta guys, laban naghanap ka makuha ori ha. Maniit. Yummy ka agaw, kubot day. Grabe na horot hindi bagaw na. Grabig bagaw ni Gabriel ga. Hindi na uy. Ijajin na. Ang tahok. Napunta guys ya. Wala din mo ang kuno. Hala, grabe mamian ya. Guys, pasukan pasugakaw. Ano man? Patsa. Napunta nin go di ara naghanap ka agong maniit. Siga to, sugtuos pata. Bira. Kinaboy. Na guys, nihapon. Nihapon rin jo, grabe naghanap na kuhang Gabriel lagi. Kinasun. Inday na. Roja. Day. Tay pa kay nagkip ako. Pa ako na sa kinsa guys. Nihapon rin jo. Tamis. Mata gikas dagat pa ba sabon. May ulol. Saya sunod ka may luto. May aoy. Adik na dyan may darig balik-balik guys. Ako na. Sabaw di ah. May akadong sabaw.